Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, bigat yung aming sangapada papagayam. Manibot ito yung Nemers Entertainment Production Center, ito yung Nemers Studio, ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Loac City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung mapkablawag itinembag nga bigat na imbang aldaw, na imbang oras ka na kayami nga sa apada. Kaya kapkablawan ta kayo, tinembag nga bigat yun, papagayami, padaanan nyo. Di magkasaritaan ni Imelda, nga napauluan iti singin. Yan, singin. Anya ka dito singin. Tarararan. Pag-share di programa tayo, papagayam mi. Please share this program. Share. Papagayam mi, intangaro din na irugi nga iba sa tipagkasalitaan ni Imelda. Sagudahin nga ti surat. Tipagkasalitaan ni pagayam tayo nga Imelda nga napoluan na singin. Kunana ito ay, Dear Manong Nemi, mangibabain na kano nga anak Manong Nemi. Kasta ti ko na dapapa ni mama. Ken di gidi kakabsat ko. Mangibabain na kano anak ken kabsat. Nagsipod ta. Ili paggraduar ko ti high school Manong Nemi. Kalpasan ti 2 nga bulan sipud. May kadwa nga napasamak kada kami iti boyfriend ko. Aksik, aginawak metten Manong. Masikugak. Kaniti pakamok iti boyfriend ko, tinapasamak kaniya kuno kasasaad ko. Hanggang pa nga nakasagana. Yung baga naman nung Nemi nga paragrigmi ka no. Ngayon jak man nga kayat. Nga rete tigapunan no apay nga intarayan nak tinubyo. Karadarator ko lang ti high school, iti maamuan, dapapa kani mama, kani kakapsat ko Manong Nemi nga masikugak. Ngayon ito tigapunan no apay ngalinaksiddak idi Manong Nemi. Di na kano kayat ti anak nga mangibabain, di na kano kayat ti kapsat ang mangibabain. Relisyoso ngamin ti pamilya nagtaudak Manong Nemi, mabigbig, nagbalin idi nga modelo. Ngayon di makadakes, idi kastoy nga napasamak kaniyak nga ganak to abalasang nga reda tigapunan no apay ngalinaksiddak. Jak et idi Manong Nemi ti agtalaw ta nangarod sa dinukumat ti papanak apay ang talawak sa dinupay anyan tupay ti kasasaad ko nakaspagarikan
ngem inulod-ulod dak manong nemi. Pinapanaw dak. Kat sandak mo na kaya tapas triken ure ka sa no idi ti panagpakpakaasig kada papakin ni mama. Ken kastamat ten kada di kahapsat ko. Awan nga ro tinaramidak manong no di timalaw, nagtalaw. Yung bakamok da ito manong nemi itigayam ko. At agayam ko idi manong nemi. Kaya bakamok kang kuhana. Ti problema. Kunana kanyak manong nemi. Sumurot ka kanyak. Inta dya Manila. Intag sabol trabaho sa dyan. Inaunang imsiyak manong nemi ni Luta. At paggraduar ko ti high school is idin to ta isuna ket 19 nan manong nemi. At nagurore ka nung after ka na nga pagtrabahuan sa Manila, Patagabo, sumrek nga kas sa maid manong nemi. Karimbaga keng kuha na numabalin ket duha kami. Ngayon may sa kanumadlan ka sa Pulanda. Pinakaamuan na manong nemi ti agbalin nga amo na ket nagsaludsud no adda pa eksapol o nagkasapulan ti katulong. Ket pagpintasan na manong adda ket siya dayto ti pagtarusak tapno agpaayak ka katulong manong. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi inaladak dagiti agasawa nga nagbaling nga amok manong. Nabit na bahay nga nagkasar, kabarbaro pa lang ti balayda manong nemi ket kasapulan da ti katulong. Agpadpada da nga mga opisina. Huwain manong, inaladak nga ron. Oh, alaen da ka, Imelda. Takasapulan mi nga ron. Lupay, ubing ka pa'y. Naruwang ka kadimat lahing iti trabaho, ti unag ti balay. Wan sir, wan ma'am. Ket no, adan tumandag iti pagkurkuranga ko no, adan tumandag iti sangkuhan mo, nagsaganak ba't nga pasusuruan? Sige. Di kayat mi, nasingpet ka, napudno ka, nagaget ka, agad no, adaking ka amin di kita. Ala kita mabalimit iti binulan nga increase sa danto pelang bonus mo. No magasto mi iti trabaho. Guwapo manong nemi ni Sir Rico. Napintas met ni Mama Dayan. Manong nemi nga asawa na. Naramid ko nga rod, manong nemi di amin, tapos ni kastakit magustuhan da. Iti pa nagdalos, iti pa nagluto, pasara isurunak ni Ma'am Dayan, manong nemi kada kiti jak among alutuen, anistuwak man makasurusuro. Asa si kasuwek, iti pa nakahardin, ti balay, nadalos iti aglawlaw, manong nemi, nadalos ti uneg, nadalos ti banyo, napintas ti labak, manong nemi, ta naruamak nga rod. Insurunak ni mama kadagiti trabaho ti uneg ti balay. Adda dagiti kundaway manong nemi nga tawagak ni mama. Ngem kanselan na. Agteksak medlata, iwagbagak, antidak pakadanagan, tanasya ti kasasaad ko. Tabarbareng numapakawandak tumitlaeng. Kastamat teramidak kini papa manong nemi di na kanselin na isong agtetek sa klata. Kastamat ten karig dito wakapsat ko manong. Dagiti kakapsat ko ni Manang Minda. Kastamat ten kini Lucky. Bale, adaki ti tenga manong. Ni Manang Minda, ang basbasan iti college, kini Lucky, nga adda pa lang ti high school. Talo kang mababahay nga anak da manong. Kati siya ka nga talaga, tinaaram, siya ka tinatangkan ti ulo na, tasaan ka nagtungpal, di bilin da. Apay nga nakinubyo nga nasapa, sakit impay ko tibagik ken kuana. Pasarimat manong nemi tawagak ni Eric, nga dati nga boyfriend ko, nga unattended, agteteksak, ken baka no, nagbaliw ni ti SIM card man. Aging ka manong nemi, nga namanen, agduluak.
Manong nga bulanin, nagtalon tong nga bulan ti tiyan ko. Manong nimi, adaragid kong daway nga, ore kam lagidan kini Ma'am Dayan, ngagtulo. Oh, abay nga tumultulad ka. Ha? Imelda? Ma'am. Abay, ma'am. Agiginaw ka met, ma'am? Met ko nam. Kit mo sawan. Aginaw ka? Tamo ka kit lumuklukmag ka. At analayang kamangan. Ken buyuong mo deta. Masikog ka? Sorry, ma'am. Abay nga di mo imbaga. Tasanda ko kumainalala. Sorry, ma'am. Dano yung bagag ko, ma. Sigurado na sandak kumawat nga lain. Mano nga bulan datan? Talunsan. Sa anak pa yun, nagpatpa-check up. Dedilang pananggatang ko ti pregnancy test nga nakaamwa ka masikuka. Nagpatbata ta? Ha? Talumata na bulan ti sikug mo, ma'am. And first baby me. Kinisar mo nga Rico. Hanggang pa yung nagpa-check up. Ampay, ma'am. Kasan nang tungaro din ba nagtrabaho dito, Ma'am, saan na kumamagtaltalawan, please? Oo, papanak. Linaksidagdagin yung parents ko. Kapag ti kasi nga sitwasyon ko. Pagsalita amin itong agasawa ti amin. Noon niya taramidin ng kingga. Yung karkararag ko manong naimi nga sandak ko mapapanawin. Tinawagak ni Luta. Oh, happy friend, the problema? Just in case nga pagtalawan dak dito papanaknukan, Luta. Baka mamuanda nga talaga nga masikog ka. Anda ka nga kaya at awan tumawat kin ka. Kasi not ba nga umawat nga rin ti katulong nga masikog. Alamat? Nakarot nukan teramide. Di agawit ka man lang, di probinsya. Tabarbaring na mapakawan da kan di parents mo. Diyak pa yun da makontak. Nagpapadadan samot nga nagbaliw ti SIM card. So nga saan ko na makontak ida. Idaw-dawat mo nga ron. Kinahapo Diyos. Nga maawatan da ka na ti amom. Gantangan, pakita mo ti sayat mo. Sabi ko mga radlotak. Kad mga spagarikan ta santak nga maawat. Anang arod no kan. Kaya, diya ka mo na. Awan ti sabali nga ramidam no di agawid. Di magpintasan na manon naimi kat sandak ta pinapanaw. Kinasarita dak manon naimi di kita kasawa. Sandak ka papanawan. Kung gusto mo iti trabaho, Imelda. So da lang ito no, talagang sa mo nakabailan. Iti agtrabaho, mangalakam tunting, kasukat mo. Ha? Di, pagtalawin at nun, sir. Naawan ti sa bali nga papanam. Agtalinaan ka dito balay. Ngam saan na ka nga sweldoan. At saan ka tuman na makatrabaho ko na ta, agdalagang kantunguten. Nga bali, sir, ma'am. Tao mat sa bali nga pagkastuwak. Adun tumat ba lang ti ornong ko. Baka makapagtrabaho tumat lang, no? May raping konton ti anak ko. Mabalin. Kalpasan ti may sa talo nga bulan. Adun to pala nga siguro ornong ko. Kaleta nga bulan, sir, ma'am. Saan mo ka din makontak ti ama ti anak mo? Saanin? Talaga ka din nga saan da ka kaya napakawanin di parents mo? Diyak pa yun makontak ida. Gad ko na ni ma'am mo nga saan ka kanupay nagpatpa-check up. Yan to na Domingo, mapantok pa-check up iso na. Agkuyog ka ito. Hagyaman sir. Hagyaman
Manong Nemi, kasta nga ron tinapasamak, naggadan kami nga nagsikog. Agpadpada kami ti bulan, Manong Nemi ti imiten nga sikog, da kami kini Ma'am Dayan. At nung hasta nga, aldaw, ti check up, Manong Nemi, makikuyog ka kadakwada, kat may sa doktor mi. Ito na minsan, Manong Nemi, nga panagpa-check up mi. Nangin ko, iti bagbaga ti doktor. Kada sir kini ma'am. Agananad ka, Dayan. Aramidem ti amin na panagananad. Anong mabalin, kadagito yung kata, sanggan nga trabaho pa eh. Lupay ko nam nga sanggang marigadan trabaho ti pisina. Gamawang kasi, tiyak talentlatan ti balayo. Uwan, doktor. Ay, kasta ti pagtultulagan mi ti asawak. Kasano ti kinarisgura ti kasasahad ko, doktor? Mga sinapo Diyos. Ang nasgamit laeng nga, may bagakin ka, kada kayo. Tapno, awan to ti anyaman nga pang babalawan nyo kanyak, being your doctor. Kaya nukas pagalikan, doktor, no, dito nga bulan, 5 months na. Kaya pagtulagan mi ti asawak nga marigreg. Takayot yung ka di. Nukas naman lang ti panggipyo. Abay nga di pala may isa pa lang ang bulan na. May ibturan yung ka di. Sinungar ti doktor nga mayat. No siyak, jakayat. Jakayat nga ramidan ka buta. Dakila ba sulit ti Diyos. Kaya na sinapatak. Magkikasan-kasat kami, doktor. Di basta yung pinagkararag. Nga makalasad ko man nagiti akinak. Makalasad na ko ma. Taore sa minton ng ulitin. Umanahin no, damay sang anak mi. Elawin, nukas na desisyon nyo. Sabi ko makinabo Diyos, ta makalasat kayo nga gina. Kastat nang ko Manong Nemi, kat mas asyanak kini ma'am. Duwa kami Manong Nemi nga bati dito'y balay. Tano kasta, nga, agkita kami Manong Nemi, agabay taman, ma'am. Apay, kaya naman, no, sinundakdakal ti tiyan na. Napiyapay ka. Imelda. Awan ti problema. Ma'am, oray kumamot ibaga di doktor nga awan ti problema. Ngam no, naikari nga, marigatan ak nga ganak, ken adan to dagas mapasamak, kaniyak kada kami. Akit, teko na tayo nga di tayo nga rot amo, no anya tigasat tayo. No pa'y adda di kidikasking ka, nga amo mon. Ma'am, may sakmat manging karararag, nga sabi ko ma, tagbadpada kayo nga makalasat nga gina, sabi ko ma, Manong Nemi, di nagpa-ultrasound ni Ma'am Dayan. Naggidan kamot manen. Takayot kumot manong. Itadda ka nung libre. Kaya nagpa-ultrasound kami. Babae, iti agbalinto nga anak ni Ma'am Dayan. Irinto ta siyak Manong Nemi kat lalaki. Napintas to lagi diti anak mo, ma'am. Kaputa napintas ka. Kan gwapo ni sir. Ore man siya. Ay, saan nga napintas ma'am? Tapay. Kaputa lalaki do ti anak ko. Gwapon to. Napintas ka, met. Napipintas ka, ma'am. Napipintas ka. Napintas ka. Imelda. Gwapo mo siguro nagbalin nga boyfriend mo, idi. Gwapo, ma'am.
Aging ka manong name nga dimtengen tinururay mi. Wen manong name. No muna, tanagiddan kami nga nagpasikal manong name. Dinding ti ambulansya, duwang ambulansya manong. Gabutan na yung ambulansya kami nga agpadpada kani Ma'am Dayan. Indaw-dawat ko anong name nga sabi ko mata sa anak nga marigatan. Kininrapin ko nga indaw-dawat nga sabi ko makalasat nga agpadpada dagiti agina nga ni Ma'am Dayan kanti agbalin nga anak da. Manong name nakaanakak idin. Kat talaga nga lalaki. Ito salud-sudin ta manong name no. Ano yat ipanagan ko? Rafael, imbagat. Naganti ama. Imbagat manong name nga disgrasyada. Nga masapul ka nung may ipantinagan di ama. Imbagat nga mabalik ka ni ma'am. Nga bakansyan nyo pa lang. Lapay ko ma. Basta. Ang mga agasawa akto kat mabalinto nga mabalbaliwan kat isunto may naga ng sunod agbalinto nga sawak. Manong nemi, daka mo na manugot da. E di na restaurant ti anak ko manong nemi kat adda ni ti sibay ko. E di ta damagak manong nemi. Noon niya ti kasasaan dati kinagaddan ko. Ma'am, mabaling ka din nga salutso din. Ti kinagaddan ko nga na isarek. Iti bangin nga delivery room. Wan ma'am. Wah, iso pakaringguran da. Hapay ma'am. Asino ti saan nga nakalasat ka da ko? Ano saan da nga nakalasat nga dua? Dejay ina. Ala. Diyos ko. Nakastakat sa nga nakalasat ni Ma'am Dayan? Natayan ni Mang Dayan? Kahit ka po, manong name, tawag mo mga sikaso, edi papelos ko tapno. Rumarak ko man. Siyaklatan ko nakman. Kinasarita ko manong name, ti doktor. Doktor, saan nga masamo siguro ni Sir? Apay ka pinanuaya, edi kinagandun mo? Nga, ni Sir Rek. Katulong dak, Sir. Talaga ka di nga ako ang tigasan di amok nga babae, doktor? Wen. Kaslasahan nga maawat ti asawa na ti amin. Doktor, andin tukod ko nga kwarta. Okay. Nasagat mo na nga marilisan. Yaon di makamot, no? Makaawid ka. Hindi ko manong name ti kwarta nga bagahana nga magbayad ko. Wen manong. Ubak ti anak ko manong name tapno rumor kami iti sa pulik no sa dinot ayan ni Sir Rico. Kino sa dinot ayan ti anak na. Pinatas ko nga tinawagan manong name. Simong bat. Imelda. Sir? Ayan nyo ka di, sir. Kahit siya ayan mo. Nagpatulong ako ni doktor. Nakamayan ako na, sir. Iso nga rumor kami nga gina. Mabaling nga din nga pakialam ni baby.
Taya lang kayo taksi nga paglukanan niyo. Tay, agawahid ko yun ko muna yung balay. Mabalik sir, iti nursery. Adak dito eh. Sige sir, umayag dita. Manong nami makita, ti kinaliday. Tila nga ni Sir Rico. Sir, awan tigasa ti asawa. Pinagpili da ka di sir no sino tinasken nga may salakan. Kahit ko may salakan na katwa. Ay, mas grabe ka no ti kasasahad ni Dayan. Iso nga talagang orisandak nga magpilyan. Talagang iso ti mapukaw. Gabot ti sakit, iti puso. Sir, patibigrin ko mati pa kinakim yo. Awatin nyo ko mati kinapod no. Deta tigasat ni ma'am. O ito ubing kay matpay. Mabalinot mga sawa roy mano. Mabalin yung tumanin ti mga sawa. Sige. Mauba, Miss Logan doa. Una siya pelot mga uba kini baby. Nganat nagan ni ti anak mo, anak yo, sir? Mangkumadla yung tinagan ni Dayan. Nasawak. Nayonak lang ti spelling. Tinagan na. Siya akong di bagkat, mangbunag, mangubak yung kuha na. Pero mariarten, kaya lang iti taksi. Yeah? Kabaylam to nga tapat nga ubayan ita, ngayon sa di balay. Dahil si kaswek ti bangkay, ti asawak. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi, pinasumrek kami ti balay, duwati ubak manong. Kuhain. Nagpatulong nga kiti karoba mi tap no mailokat ti gate, ken na may ti tulbek may lokat ti main door. Imanugot damit manong. Ala, singin ti anak mo. Hamelda. Saan? Anak ni Ma'am Daddy Mesa. Kaya na nga rin. Saan nga nakalasat? Anya, ay na Diyos ko. Susapo. Ay, hindi akin. Dinabalo nga rin ni ti amom nga lalaki. Una na. Nakadamkad lang ti biyagan niya. Kasla mo lasingin at anak mo. Nagagandang kayo mga rin nga naganak. Babae, lalaki. Lalaki di anak ko. Babae ka ni ma'am. Inasikasok nga ron di duwa nga maladahan ka manong nemi. Da Rafael kani Dayan kan iditag sangit data mabisinda. Ni Dua nga maladahan ka manong nemi. Pinagsagay saan da. Di dua abaruko, muro dua mansanas, dua nga dede. Ala, kaslam lasingin nga nagpeso ti anak ko. Ni Rafael, kani Dayan. Anak ko la, sige, agtarong kay nga rod. Baglagi din talaga natubog. Kasto gano ti ubing nga ganak, natubog, susunan. Di makadakas manong nemi sa anak pa nga nagsusuro. Nga gasikaso. So nga tinautawagak manong nemi niluta gayam ko. Ana, singin ti anak mo? Haan, anak ni Ma'am Dayan di Mesa. Awanin ni Ma'am Dayan. Ano lang ba mga rot, umay kita?
Umayag, agpakada akin ni boss. Di amok, umayag dita, tatulungan ka. May nga rod manong nami ket sinusuruan na kagikabilit ti daya pero ganda dumapay manong nami. Apay amom siya ka. Napadasa mo? Ket ubing ti ayawanak. Kadi, when, babysitter ak. Kasta sumulalaing ka. Gusturuan kan to pa magpadigos kadakwada. Kanoon niya di kitinaskin nga itid mo kadakwada. Oretan kompleto sa batin. Aking crib data. Saan nakagatan ti crib? Crib dan nga dua No anya dagiti para iti anak ko. Uno para iti anak ni Ma'am Dayan. Uwan nga lalaki ti anak ko lalaki, babae, unisex ko inala yun nga rawatan. Okay lang. Ngayon talagang masyanak ni Sir Rico. Sus ko hindi dawat din saan ko mga matay ni Ma'am Dayan, manangarod. Ay, nangarod din. Baka ito no, bigat pa lang isang dati bangkay na. Di minatay ka nga di na oras. Hoy, Luta, my friend, pangkasim da problema, umay ka nga tulungan no kawin. Oray kat walking distance lang tayan mo, kintayan ko. Siyak nga rod manong nami nangasikaso kanagiti duwa nga ubing duwa nga maladaga. Wan. Siyak. Kat kabayatan manong nami nakamansayag ni Ma'am Dayan. Di kakabagyanda, manong nami nagsumbangir, kang runan at kabagyan ni Ma'am Dayan at dada dimtengda. Kat siyempre manong nami gamutag dalaga nakmet. Di bakit nga inalada nga karuba mi manong nemi isunat katulungan da kami isunat katulungan mi manong nemi nga mas asikaso. Nagpanawin pa manong nemi ni Sir Rico iti katulong nang runa iti nakamansayag pelaeng ni Ma'am Dayan. Nadadagiti gondaw manong nemi nga dumteng tirabi akin inom ni Sir Rico. Siyempre, kakabagyan na, kakabsat na, adaan kayan tayo suna. Agangga manong nami nga ididimtengen ti panagkaitamon ti bangkay ni Ma'am Dayan. Ado pala ti tao di. Yung kalpasan day tamanong. Pimanaw dan. Nagikat mo ten manong nami ti maysa ka nagiti na inahay na katulong. Nilayang nanaminda manong nami. Isulayangan manong nami tinabati. May mang tultulong kaniya, numarigata nak, amang padigos, mga sikaso, karagiti duha, nga maladaga. Yung tultuloy met manong nami ni Sir Rico, iti aginom. Hoy, Imelda. Apay nana, ni Sir Rico. Yung kapastar kayo na. Ori tamat maturog na kita singin. Alam na, singin na. Kasla singin nga ron. Naggadanda ka na yanak. Di singin ko na malatan. Singin ko na kata. May sat inada. May sat amada. Ano? Duwa nga ina, duwa nga ama. Kaya pagkarot nga may saka. Una ta na tayo na Dayan. Ay nini, Ma'am Dayan. Kaya pagkarot nga may sa ni Sir Rico alaman. Ay nat ama ko matamay sa. Yan na kasla damo ti istorya. Kasla na. Si awan ti natay. Si bibiyag ti ina digiti singin, si bibiyag ti amada. Alala. Yung kapastra ka ni Sir Rico. Sige na. Ari, puputan yung nga digiti duha. Wen, tsak ti mangbanday ka daw kada pupuutik pa lang. Oreta na sa amot pa lang, tsak pa makaturo. Nabanak nga road manong nami ti Hardin nga yan ni Sir Rico. Sir? Oh. Ibalda. Rabin, sir. Sumri kayon. Yung kayo maturi ti kwarto yo.
Kumusta na kiti dua? Kumusta na kiti dua, umbing? Masinturog na, sir. Awan ti pagdanagam. Tano ka sunod pa nangasikaso kiti anak ko. Kastamat ti pa nangasikaso. Iti anak yo. Sa gagalimat man lang marikatan. Saan, sir? Tadamat ni Minda nga kadua? Ala, sir. Bakit kitam di barukong ko, sir? Saan kakalimad lang marikatan nga padede? No, kasabulan nga mix. Ibagamta ko matang ti agas. Ang agas, katas ko na kuha. Kabaylak, sir. Okay, met. Natubog. Mo may lang tara na minim. Na panangasikaso ka na kiti maladaga. Amok, sir. Ang pagdanaga, maguniak lang no, Jack. Adari kita Jack amo, no, da problema. Sir, kumakit saan ka, bartek. Alap no, maatag mo ni Dayan. Di mo kanti kahit nga tagin. Kasanon no, mabisin. Di, o bayang ta, iyag mo ti kwarto mi kini Rafael. Wano saan gat, siya ti, umay ti kwarto yo, tapanawag ni Rafael. Sir, magbubag ka mga sigod. Amok, kan marikrik-nak ti marikrik-nam. Tanag malimbat nga napatig kanyak ni Ma'am Dayan. Nakasaysayan kanyak. Kinikaya ko mga isot ng biyak. Kinikaya ko mga nga dati asawak. No ti anak, mabalim mi kumamat ti mga daptar. Anyam, ang ambali, sir. Alas to kamit lang ang mga alat kasukat na. Nagwapo ka. Napinas ti trabaho. Adapain bukod mo nga balay. Baka no babae iti umasadig kang ka, sir. Tiyakon kayat. Kunam lang day taat, anabit pa'y. Itong bumaybayag, sir. Sigurado. Baka pagre-repetim doon, di kita babae. Gapot agwapo ka, sir. Manong nemi, gapot saan? Saan na pala kaya't manong nemi, timapan maturog. Di ta makariing, di kiti duhang ubing. Sir, panawang ka pa lang ni. Nagriingin, di kiti anak. Anak ko. Singin ko na nanaminda. Kasla singin da ng peso. Hindi mapaturog kung matmanen manon na imili kiti duha. Nagsubliak matmanen ti ayan ni sir. Nabartek. Sir? Dayan. Sir, sak ni Imelda. Oh my God, sir. La, sir. Kaan anak ko lang, akong pa makabulan. Hanggang nga maatibay. Marigata na. Saan ka kuman nga paatibay pa eh? Sige. Tumakder ako. Tumakder. Ay, ala, sir. Sir, maglagid din na sarapa ka. Sarabak ti bagi. Dayan. Ay, sir, rasak ni Melda. Lumay kan, sir. Ikanigatang karoon nga tibayan. Lumay kan. Tulungan ti bagi, bakit marigata na. Ala, lumay kan. Idada kami ni kwarto naman. Impait dahon. Agwasang-wasang.
Napangkoy na iba ni Nana Minda. Nana. Ay, pa ya. Nakakatulog ako na pa ya. Nagwasang-wasang ni Sir Rico. Anong nga tatramida kaya? Nagwasang-wasang. Sabi kami nga di mo inanawa nga naminum ti ado aya. Tsaka maanawa. Ano taramida? Babaam na ta. Nana. Adalo ka aramidan na kan. Tsaka mo. Kahit mo aramidan. Tiyan niya. Banyusam. Labaram. Ikadam jabado na. Ikadam pantalon na. Yung short na. Ano kahit mo. Ikatam pa brief na. Ano naman. Ay, po. Alam ka. Makarot tadwata. Ipabuyak ka. No di kasta kat kastoy man ti kastat mapasama ken kuan amon teramidem. Imbilin naman nun naming nga mga alak ti palangganay kak tinapudot nga danom tibnukak ti kalkalaingan na. Saak nangalaman nun naming tinabakara nga nadalus. Sumarag kami ti siled. Lalay ikadang mo terwatan na halala. Siya ay si kapayan ti mangikat short na. Brief na nga ron na. Iba ati maloko. Ay, sa pagtalakan sir, nagtalaka ba lang sir, nagtalaka. Di man ngamin kinado tumino. Ay, lagi ta. Sining Binoy buyak manong name, hinuanyat inaramid na. Yamsang ko libakan manong name. Makapapa-in love manong name, ti kinamacho ni Sir Rico. Ore lag sagar-karikin kintiriknak manong. Malagip ko lang aron ti boyfriend ko. Tinaminto idi manong naming inaramid mi. Idi dadkot kinabirhen ko. Kanidi pinduhan naman manong nami ti sumarunungal daw. Nga namay-mayat manidin. Mailiwak. Sinuayot ka saan nga mailiw kat naramanak ka na padasak metten. Deda nagtalnan. Amom to teramide mo na. Into makaspot man to masama. Kaya ko na ha. Kaya nagamamangaw. Kasi kayo na tumarakop. Wala. Gamatan nagmatan ni Sir. Alam siya karoon na gamatan na. Nakita, ay balubos mo latan ha. O rentang, balo matisunan, balasang ka. Doon inalam, Elda. Kita po ya. Saan nga imposible mapasamak dahil ta, loko, talapidnas ka met. Kasi kan ti pa nakaina, di anak na ni Ma'am Dayan. Wala na tilang ba? Aramid ti istorya nga saan ba na napasamak? Posible nga mapasamak ka kasta, di mo ka di crush ni Sir. Talibag-bagam na. Damay na yun na, hambay nalpas. Mga laka magkita ka ti pulbos, tapulbosam. Pinasyak, sikat nga ginugi, sikamat din di mangituloy pulbusam, ti ropa na, huwag natingad na, ti barukong na. Lala panawang kan. Sikat di mang pulbos. Takili-kili na, importante. Kasta nga tinaramin ko manong nemi mo na, ti ropa na, titingad na, ti kili-kili na, sa ko, pinulbusan ti barukong na inuwaras ko siyempre. Iwarwaras ko manong nemi. Sa bali mo ni marikrik na kamayatan nga iwarwaras ko ti bulbus ti barukong ni Sir. Sir. Allah. Panawang kan Sir. Agor ka. Baka malaminton. Naka-aircomment nga ron. Alagtulas. Ursa kilatan so na. Ang katinganas kan nga. Isublik ti bado na. Una mga alag ti bado na ta. Mga alag ti kabarbaro nga bado na. Sando. Kaya mga alag ti kabarbaro nga short na. Binaduhak man ang demi. Sa ko, inikan di short na. Hindi tabigla man ang demi niya. Bimangon kat arak ko. Binakbatin. Sir. Hindi nag-arakupan ng asta, Sir.
Sir, sampay nga mabalin, sir. Awan may makabuhat. Sir. Baglagi din manong ta nakaruk atak ko na. Kalbasan ti makabulan sibot pimusay ni Ma'am Dayan. Yan makabulan maten manong nemi dagiti singin. Singin ko nak malangin. Dahil sa kang kanay nga magbaga ni Nana Minda. Siyempre manong nemi nagparty kami. Pinakaiter manong nemi ni Sir Rico. Kat imay siyempre nagiti kakabagyan da kaobisinaan na imay mat ni Luta. Manong nemi kantahan da dagiti singin ko nakgabota dagiti umay bisita. Oh, nagwapo kinapintas dagiti singin. Kunada ket din no ba amuna manong nemi nga saan nga singin yung kasla singin kunada. Guwapo ti anak ko napintas mat ni Dayan apotot ni Sir Rico. Ay, narigat manong nemi no awanin ni Nana Melda. Nana Minda. Akan kaduami manong. Sigurado nga marigatan ako ma. Nagkasim nagrigad kahin tagtagibit singin. Nasingbet namat kandi manong nemi. Sa dalag sangit no mabisinda. Ket no padadjek to idan manong nemi siyempre. Agsardengda. Ada lagi gondawi manong nemi nga bakasyon. Awan opisina ni Sir kadag sangit da. Hoen. Ubayan ni Sir ni Dayan siyempre. Ubakmet ti anak ko. Agad-agad ang sangit ay. Siyempre. Padadjek ti anak ko. Umaymat ni Sir. O mabisimet ni Dayan. Alam ang bali mo paggada ni Da, saan ka di? Ayaw na Sir, narigat man agor-orelatan ni Dayan. Kat mabisinuwa ni Detan. Awan no kanto pa nagamak ko manong nemi nga mangiruar pa iti may sa nga dedek. Kat mismo nga ni Sir iti mang padedek mangyasadeg tingiwat manong nemi ni Dayan sa kung tumatan alain nga sakruyen. Sir, naglaing dangag dede niya. Sir, apay. Magit kitain. Ti anya ka maapin. Bandi ka kita doa. Ngaglumlumbada ngagdededekan ka. Pati di dedek kita matin. Awan di Malaysia na. Si Kamat. Baglagi din ta napintas. Napintas ka. Kana okay di dedem. Sir Met. Yung kasadyayan na. Mabayin di kita ubing nagdede kapat kita amin da. Ano mabayin kat kastaon ni ba nagdede da. Ala ni Sir. Aryaan na ka ni Ma'am Dayan magitam. Sige. Ano sa mida? Huwag na hunta na. Kasanot pa na nga si Kaso kita. Anak ko, kastamat ka ni Dayan. No problem. Gabutan no kasunod ka pa nang ipatag ko kini Rafael. Kastaman ti pa nang ipatag ko kini Dayan. Abang nanti ka pala. Umadayo. Sakit nagsinsin na ka manin, Sir. Sir, saan kagsinsin na kasta? Imposible. Nga makusundaan ka nagiti kopi sinaam. Adumat na ganda pipindas. Mabalinin, Sir. Taorek kasar ka ito, kalmasanti, nasuro ka makatawan, sibot pimusay ni Mama Dayan. Awanan ti kahit ko kadawada. Ana? Api ko mapil na sumapulak. Di mo kaya sukatan? Saan ka nga gayan? Api kang sumapulok palaeng. Itiruar. Adala nga ro din dito uneg. Lali, Sir. Hanggang angaw. Hala. Hindi lang bagbagam.
Tila ibagbagam ko nak manong namingim kas taunay ti panaglagto-lagto ti puso. Nagkasadakit launa yun Nun sir ti mamaling nga mga asawa kanyak. Ano balit sa pulik, nagkwapo. Kan talaga hindi pala nga ayatak tinalimit kang kuwana. Kada bulan manong naming nga agparti kami. Maangay ti birthday party di kiti singin. Kaya nga timtengan manong naming 3 nga bulan. Sir, may raping konti ang trabaho. Inatikit mo sa man. Nung kasta makaturogan na gito tultulungan ak manang nanaminda. Nakartiket mo sa man. Akit, kanito umay nga bulan na akit, agtrabaho, akit, sweldo na ko. No, kayat mo, sikan ti pang didak iti kwarta. Nagsweldo ak. Ha? Kuman. Sikapan no kan ti mapanaggatang. Kada kiti, para ka na kiti anak tang. Ala ni sir, anak mo kan anak ko na Di mo kanikayan? Mabalinan kami. 3 nga bulan na yun. Ala sir. Di ka pinagregla? Ala, tila magmagam. Sang batang ti sa lutsud ko. Naambay. No, dadunga ka, kunada ka, mabaling nga 6 months. Saan to agregla ti naganak? Baka nga itong agreglan. Ha? Baka mapasarunuan na gitisingin. Wala na sir na eh. Manawag kan. Imelda? Sir? Dagbaga. Diyak kayat, tibagbaga mo di mo ka di kayat. Saan ako na mga lalat sa bali? Sikalatan. Siyaklatan. May adalatan na. Anong ano tibaga? Sikan. Gawata si kama tipat-patek ko. Sana ka may karikang ka, sir. Sana dadat panunod. Apapay lang ang mga alat sa bali. Just in case nga ron, ng mga alat sa bali. Like the anak ko, kaya ipaayawan ko, iti may kaduwang asawa. Wala saan, nadan doon asawa, at mabalintak matang papanawan. Tadamat ni nanaminda, kakatulong mi. Marikatang kamatang trabaho, tira prepi mo at anak mo. Kaya't mo ka di mapasamak ti kasta. Diyak kaya't numabalin. Diyak kaya't nga may adayo kanya. Di dayan. Kapag tartaraw ni Suna ti barokong ko. Taori adanton may isang taon na nagtaruan to pala kanya. Nasalsaron at tubing. Amunan ton di mangan. Sangkon to palang ipuspusing ida. Tapos nagtaruan ta palang ti barokong ko. Suda nga to ha? Uwan Kinod na may katlo. Dita ka man yun, sir. Ano kang gagaw? Ano kakait mo? Agtalinan ka nga ina ti anak ko? Nga si katagbali nga may kantuang asawa? Uno may sinakin ka, ni Dayan. Kit pumanaw ka tutuyan. Diyak kaya, di pumanaw, sir. Uri no, danto na sawam. Ipagpakasig to pala yung kang di na panawin. Isungal ka kunak, tapos agtalineet ka dito Si Canton, di kasar ko. Tundum ti panawin.
Di nakadibat patek. Diyan ako may kari, sir. Sung batam sa sud ko. Do you love me? I love you, sir. Metlagaya. And I love you too. I love you, Imelda. Inarakop na, no, sir. Sir, no. Mabalina, di ba? Kenrabi mo ten. Naimasan di turog, di kita kapsat. Di kita singin. So, oh my God. Sir, di na sa krowyo nakasta. Kumpet ka kanyak. Tapos saan ka nga matnag. Kempetak siyempre ititangad na. Ngorela dua nga imaktakyag ko tinangirako si tangad na. Kaya bisbisituan nakmatan manong agkan na matan na kiti lips ko. Nga nabayagan nga oray kamawaw na kiti bibig ko manong nemi. Nabayagan nga inarapahawag ko ni sir nga amalan na nanaman na kiti lips ko. Manong nemi ti bakante nga silid tinapanan mi. Aba nga saan iti silid da. Tinakayat siguro nga iti silid da. Ti master bedroom nga silid da idi kini Ma'am Dayan. Ngamurumbang ka din. I love you. May iliwak ko na yung saan siyang ni Dayan, sir. Rico, tinagan ko. Rico. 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 Awanan tinaramidak man. Takayat kumet. Kanipat patek kumet kan matcheck manong naming ipatpatek na ni Rico. Kan patcheck manong nami nga tipat-tapat na digiti tao kat mapasamak. Nga posible nga da kami. Posible nga mata kami manong nami iti mangituloy. Tay kunada nga katatak-takunay-nay ditong palbiyan. Wain manong nami sibud met idin akas kasilad kami manong nami kani Rico. Kasilsilad min di kinagkapsat. Maturog da manong nami iti nalawang nga cream. Agkaida kami met iti kama. Akan kanayon manong nami. Akan kanayot kami ti rinabiin. Inakam ko nga roden ti agam manong nami nga asawa. Rubuatak ti asawak manong nami iprepare ko dagiti masapsapol na. Kalbasan na manong nami. O baik to dagiti singin. Mapaminto itulog iso naging kanati kotsena. Agpakadan to kasi na dagiti agkabsat. Tuwa na singin. Sana akto isublat ng kasi. Gananad ka diba nagdry mo. Gawid ka masapa. Yes, honey. Yes, love. Agawid ka masapa. Gawat kang kanayin kong kaili dagiti kambal. Kasaremet manong nami kontakek dagiti naganak kanyakin kakamsat ko ngem kaskas di manong. Nasaan kong ida nga makontak. Nasa bulak ti Facebook account da manong nami ka nag-friend request sa kadakwada. Ngem saan damat ni accept pa no. No kasta manong nami mabasa damat lahat ti message ko. Uri no sandak na excitement na ba? Hindi messenger. Ibagbagak kadakwada manong nami iti napasama. Nga naganak akon lalaki ti apo ko da, lalaki ti kaanakan da. Inistoryak ti may panggap, iti kaada ni Dayan, kaniti relasyon mi, manong nami, ti dating amo. Dating amo ko na, ngabot saan na nakatulong, iti pangibilangan ni Rico kanya. Tumultulong akmet lata, kanina namin da, manong nami, nukasta, nga mapaturog ko, di kita agsingin. Asom, sublatan nakmet nga mga iwan no ko anong nami, katsakmet no ka ti mga aramid ka nagdadto mo pa nga, nasken nga maaramid.
Aging manong nemi nga dimtengen ti makatawan dagiti agsingin. Bongga kang birthday manong nemi. Napilapanen manong nemi tinamakan tiyan nga nagan ti ama iti panakairistro manong nemi ni Rafael. Naikabilin sa dya itinagan ni Rico. Kalpasan ti 2 bulan sipud kadagiti panag-birthday, first birthday manong nemi dagiti panakapabunyag dagiti agsigin. Si marunong maten manong nemi ti panagkalay sami ken ni Rico. Sakbay dayta manong nemi. Nagahawid kami dito lugar ni. Iti balay mi manong. Hindi makita nak ni mama. Kaya na makita na manong nemi nakaduwak nga lalaki. Kaya nagiti anak mi. Sinagkay sa amin ang inuba. Ibasdag ni mama iti gate. Mama, umaykam kumang pakawan. Nagkan suwan na ito eh. Ni Rico, mama. So, tagbali nga manugang yo. Ken, dagiti singin nga po ko yo. Mo suwan, dito sigong mo di singin. Mamaring ka di nga mastrikan na kami. Indukat na diri daw mano. Tigay. Nagmano, ni Rico, nagmano ako na. Pag isumat rumor ni Papa, manong nemi, kandigdi kakapsat ko. Anay, sino na yun ah? Sino nagdasa nga yun eh? Anak mo nga naarem, ni Melda. At ayun yung amunang ang baling kanong manugang. Kaya umay ka. Umay ka, pastri kami da. Lala, dumano kayo. Yung pasublat ko, manong nemi, kini Mama. Ni Rafael. Sako inarakop isuna manon nemi. Lalalawan ti adupay nga drama. Si papakawan kaming ken ka. Papa, ako narakop ko ni Papa. Naging narakop ako naging duha kapsat ko. Basta tama tinaramid manon nemi ni Rico nakiabrasa. Imay kami, Papa, Mama, kapsat ko, hampang naangit panagkasar mi. Kaya gusto ko, nagdil na aking asapang nagkasar. Inistoryak kadakwada man nung name tinapasama. Nakasta saan nga puno, ang singin di kito eh. Saan, Papa? Ni Rafael ti puno nga, apo ko yun. Ni Dayan, isumanti anak da sir, dari ko kanti, asawa na nga bimusa nga nang ipasngay. Naggadan kami nga nagpasngay. Naggadan nga nayanak, nagitidua. Tsakla mo no, sinutin mo na. Nidayanti mo na. Itidua, ay may sanga oras. May sanga oras, diba? Insungbat manong nemi ni Rico. Roti kaya ito nga pagkasamaan, pagkalaysaan. Ito nagkapuan mi ang syudad, Papa. Intod ka, ano? Kaya ito nga mayong bulan. Alagat, umikam to, anak ka ron. Dakabiti, dagadakag ka, di. Dakam to, di mangitakdar ka. Nagkaman Papa. Nagkaman kami mo. Jesus. Alala, kasta lang tibiyag. Nagasta ka kaya. Nagkumapo na singpet, nagbali nga manugang me. Sa ako naman, napinas ni trabaho na, dapain bukod yung balay. So nga rin Papa, nagasatak. Itilikodan ti amin. Itilikodan ti kinaaram mo. Nakaminlabi na ibayan na po Diyos. Nabinas mo lang ti biyag mo. Ang magbasa ka. Kadawag, Rico, yung pagbasa mo ti asawam. Ay, kasi dito sumarunong ang plano mi. Sir, Papa. So nga, kung control kami pailaing. Di pa lang nas ka nang agadi na kiti singin. Singin ko na talaga nga, imbilang ming singin da. Ewan. Ori ag sumarunong to uno aganak kay tumanin danto ading ni singin no makapagturpos laki di ni Imelda. Owen Papa, mamakas at plano mi.
Aton makapagturpos kada dan trabaho na, alakit mabalin minto man na pasarunuan, di kitag singin. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagbasaak, nagturpusak, nagtrabaho ak. Agtrabaho kabing nagpadpada manong nemi kada damit lataan ni manang nanaminda kadkaduami kan saan nga marigatan nga mga iwan kadagiti anak mi no kasta nga mapagka magtrabaho nagpadpada iti asawa. Niluta manong nemi nagasawa maten. Agad sakmat lang amat lang idi tinagbaling nga maid of honor naman. Taisumat itinagbaling nga maid of honor ko idi. Namin pintas di biyag ko ng niluta. So nga no, da problema naman ang naming kat umasidig kanya nakasaganak mat amang tulong kang kuana. Napasarunuan manon naming ti dua pa nga anak. Dua may isang babae kan may isang lalaki. Balid dua nga babae kan dua nga babae kan dua mat nga lalaki dikit anak mi manong naming kanirito. Nakasanot pa nang ipatid ko manong nemi, kanigiti po nung anak ko, nagtultuloy kasta pa nang ipatid ko kinitayanin. Nasing pedda kidi manong, nasing pedda, agpipinatig da kakamsat. Kadumting to siguro tigundahon manong, ngay bagamin tumitlaing kanidayan, tipod no, wen, intun dumteng tumno apanawan. Na ito'y manong nemi, iti pakasalita, nga nagmatimburay keng ka, iti pa nakaibasa na ito'y iti programa. Iti pa ilang agbibuyak manong. Kat dumteng to di gundaway kunak, nagparang request sa keg ka, kat maisir kong tumet, nga maited, maisan keng ka, ti detalye, dito yung pakasalita. Kaya nagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangurnos, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwa, kan pagsarimingan ti biyag, kada kidipadak nga nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing ko nagyaman nga pagaya mo, Imelda. Thank you kang ka, Imelda, tingga pa nang iburay, ti pagkasalitaam. Thank you, mat kada kita'y narway nga nagbuya, ni Pearl. Salamat for supporting. Thank you po. Babay na po.